sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog nato karon ang solemnidad dakong pista sa duha ka haligi sa simbahan, San Pedro ug San Pablo. Pulos ni sila mga martyrs, apostol ni Jesus, si Pedro, kauban sa unang 12 ka apostoles, o si San Pablo, na dugang nga apostol para sa mga hintil o sa mga dili, mga Hudiyo. Atong iampo nga ang ilang kinabuhi mo influensya unta sa atong mga leaders sa kalibutan aron padayon nga mosabwag sa maing balita sa kaluwasan, dili lang sa lawas kung dili sa kalag, aron makabot ang tinuod nga kalinaw ug kahusay sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato pinaagi nining pagpamalit sa atong mga raffle tickets, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan ug panalipod sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog niining solemning piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan nakadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nining panahona si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya,
nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardya nga tagup-at kasundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes sa pag-imbestigar kaniya inig kaliwa sa pangilin. Busa gipriso si Pedro didto sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga taliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadina ug labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Ug sa kalit mitungha dito ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyug-yug sa anghel, gipukaw siya og giingnan, bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel mingon kaniya, pagbakos ug pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala pa siya masayod, kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya, ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaan, puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingong ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug pagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, Gamadlukon kaniya. dagon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig mania kanunay sa akong babag. Pahimaya ang akong kalat diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, Gamadlukon
sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas sa nila. Namahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kasadya. Ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo magluwas sa nila. Namahadlokon kaniya. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong, nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom, ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayon nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako?
ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog kanimo. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Basta ang Ginoo na gani mo'y mulihok, why imposible. Tuo mo o dili? Niya ka ng imong naong, mapwede pa ka ng usbon sa Ginoo. Dili sa tingali. Kay iya man ang hinimo. Ang Ginoo, mga igsoon, gamhanan gyud kaayo. Mao na sa atong unang pagbasa, bisag gipriso si San Pedro, gigwardyahan, gikadinahan, yanor kay siyang gipagawa sa anghel nga wa gyud kabantay ang mga gwardya, naabli ang mga pultahan, natangtang ang kadena. So kung buot gyud Ginoo nga dili mamatay si San Pedro, di ra gyud siya mamatay. Pero namatay gyud siya sa katapusan. So pagdakop niya, mga tuig 40 to tingali, mao toy pagpatay ni Santiago kaning atong patron. Pagkapatay gyud nagipunggutas liog ang atong patron Santiago Apostol, gisunod dayon unta to si San Pedro, atong gipriso sa dayon siya, pero giluwas pa gid siya sa Ginoo, gipaabot pa gid siya sa tuig 64. So mga 20 ka tuig pa nga nagsangyaw si San Pedro kay gibuhat to sa Ginoo tingali, kay siya man maoy gitudlo nga una natong Santo Papa. Kinahanglan usa nga iya usang paligunon ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay matud pas Ginoo, ikaw bato, dinhi nako tukuron ang akong simbahan, nga bisan gani ang kamatayon di gyud makabuntog niini. Si San Pablo usa sa mga naglutos sa simbahan. Iya sang gipamatay gani si Esteban, ang atong unang martir. Wala pa mamartir si Santiago, si Esteban gimartir na. Siguro mga few years pa lang gikan sa tuig 33. Gipatay dayos Esteban, usa sa mga 7 ka dikon. Si San Pablo adto mo'y nagbuhat niya, iya dayong gipanglutos og maayo ang mga Kristiyano, ang mga nagsunod ni Hesus, hangtod nga pagbaktas niya nga tupadong sa Damasco, mao na lang to'y kinadaghanan nga gitaguan sa mga nagsunod sa Ginoo. Di pa man to Kristiyano ilangan, mga followers of the way ang gasunod sa maayong dalan. Didto siya gihimamat ni Kristo sa dalan. Naigo siya tong hayag kaayo nga murag kilat, nahug siya sa iyang kabayo o nabuta nga nakadungog siya sa tingog ni Hesus nga nag-ingon, Saulo, Saulo, kay Saulo pa mo nayangan so na nganong gilotos mo man ako.
Siya, kinsa man ka Ginoo, ako si Jesus nga imong gilutos. So nakasabot si San Pablo nga ang mga tao daing gasunod ni Jesus, kung iyang lutoson, si Jesus mismo mao iyang gilutos. O nang nahimo sad siyang sumusunod ni Kristo ug siya gitagaag misyon na mosangyaw sa dili mga Hudiyo. Apil na ta dinhi sa epekto siyang pagsangyaw. Mga igsuon, kining duha na nga martir, tuig sa 67 na martir sad si San Pablo, giputlas liog. Pero lahi kayo silag batasan sa dihang gipangpatay na sila. Si San Pedro, kalma ra kuno kaayong niingon, ayaw lang kong ilansang sa cross nga ang akong aris babaw kay di ko takos nga sudongon nga murag akong master si Kristo. Baliha lang ko. Ako lang arilas ubos. Hangyo sa budsiyana. Kani sa kuno si Santiago, sa dihang gimartir siya, naglakaw siya padong sa lugar diin putlan siya siyang liog. Purti sa niyang kalmaha, niya malipayon, ug mahigugmaon kay gnaong. Nga hasta ang nagkiha niya ba, katong ilang gigamit nga, maoy kunuhay nagbutang-butang og kaso niya. Nakonverter, samtang naglakaw sila, kakita siya ba nga, kalmaha sa akong kiha, oy, nakonverter, og nikalit og proclaim nga, mupanig nako sa tinuhuan ni Santiago. Giapil siya putol iyang liog dito dungan ni Santiago. Na martir pod. Siya'y nagkiha, siya na martir. Kaya nga naman, sa dihang gimartir si Santiago kuno, kalma man kignaw, malipayon kignaw, lingi ako no imong tupad, na malipay kag martiron ka. Ambot di ba kata mag kisi-kisi kag karatol na to sina kay padong nakaputlan na si imong liog or ilansang ka sa cross. Mao sa to si Esteban, gibato mo to siya. Pagbato na niya, padayon ra gyud siya ingon, tanawa ang langit naabli. Nakita nako ang Ginoo ug si Jesus nga nagbarog sa kilid sa amahan. Batuon mi ta siya mayo. Pagdayon na ginyang kamatay, ningon pagid siya, Ginoo, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Nindota, no? Mao na'y kinabuhi sa tinuod na nagsunod sa Ginoo. Dili mahadlok sa kamatayon, o niya, dili sad masuko sa kaaway. Unya, kung naan na taaning maong kinaiya, mudaog yun ta kay panalipdan tas Ginoo. Natanawa si San Pablo. Gasuwat siya ngadto ni Timoteo sa ato ikaduhang pagbasa karon. Ingon siya, niabot na ang takna nga akong iula ang akong dugo. Padong na siya ba? Padong siya patyon. Dali-dali siya gasuwat. Nga ningon din siya, nahumanan nako ang akong kaning so tiyang giingon diri. Natapos na niya ang lumba ba to? Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Mao di ay ang lumba di ay nato. Ang lumba nato mailhan o kinsay midaog basta moabot kas imong kamatayon nga ang imong pagtuo imong giampingan. Lingiya imong tupad. Ingna, kumusta imong pagtuo? Kay daghan kay nato, di kaabot sa kamatayon, patay ng pagtuo. Samaan ang mga magtiayon, unsa may ilang pagtuo, sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas,
hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Pero pagkadaghas nag-divorce, pagkadaghan sa nag-separisyon, wa kaabot sa kamatayon, ang ilang pagtuo nga sila asawa, ang ilang pagtuo nga sila bana, wa na. Namatay na sa ato pa, wa kadaog, wa kabuntog, wa kahuman sa lumba. Pagkadaghang pari nga nisaad nga Katoliko ba? Katolikong pari nga nisaad og silibasi, kanang dili gid mi makig sex og babae or same sex, celibacy, chastity, mao man ay meaning ana. Wa kahuman oy, daghan kayo, ambot kaning nagwali, makahuman ba kani? Ang uban ang guwa nas pagkapari, wa pa mamatay, ni guwa nas pagkapari kay nagminyo. Ana, ang pagtuo nga among gihuptan, wa mapuy. Muna, makahuman tas lumba o mahimutang successful basta namatay ta ng atong pagtuo na agyapon. Kanabang dili ta masuko, dili ta mahadlok sa kamatayon. Kinsa man ron sa atong mga politicians ang padayon nga nagkupot sa ilang pagtuo nga gihigugma gid nila ang Pilipinas. Naas mga Marcos o naas mga Duterte's group o naa bakas Pinklawan, Dilawan. Kana bang pagsugod niyag ingon, ako mudagan pagka-senador, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-barangay kapitan, pagka-presidente, pagka-vice-presidente, pagka-congressman, kay mualagad ko sa atong nasod. Unya inig kapili na nila, mutuo dayon sila nga sila gitawag nga mualagad sa nasod. Nya kanang maong pagtuo, puy ana nila bisag unsa pay mahitabo. Naakaharon diha sa atong gobyerno. Panid-ila na ninyo. Pero kanang magpaling-paling, nya tagaag kwarta, mausab na yung desisyon, naidaghan diha, na social media. Ang uban gani ron, gibuhat, mausa ni nakanindot sa social media, kay ato manggong ma-review ang kaniadto o ang karon. Na ada mga senador nga kaniadto, hala, atake gyud maayo sa Marcos, karon nagdaig nas Marcos. Kaniadto sigig saway aning juvenile law, nganlan paniyag BOGO ang author ana, pero karon iyan ang gidaig ana. Man gipakita man murabag siya sa ni unay og kontra sa iyang gisulti. Naidaghan ana, unsa may unang rason, kwarta. Basta tagaag kwarta, mga usab dayong desisyon. Si Judas, nibudhi ni Jesus, na usab iyang desisyon, kay gitagaag kwarta. Ang mga sundao, nga nagtanaw pagkabanhaw ni Jesus, ni-report nga nakakita silang nabanhaw si Jesus, gitagaag kwarta, na usab ang ilang mga gipangsulti. Imo na sang tupad, lingi aing na di ka mausab og tagaan kag kwarta. Di mausab? Mga naong ninyo. Kani kang pari iron nga nagmisa, di kani mausab og tagaan ig usa ka malita. Ambot lang. Kamo ang sa inyong gituhuan, nasakop mo aning atong simbahan o dili? Nahigugma mo sa atong simbahan o wa? Niya, kumusta mang inyong pagpalit sa raffle ticket? Panagsara. Hadlok man magantos, hadlok mamatay. Palit yung mayo. Na, salamat kayo ha, kaya nga atong halin sa atong raffle ticket, niabot nag 32,107 ka slots. Ticket. Salamat.
Nindot kay ning paspas nagjutay ang pag-increase. Tingali ni Kogi sad mo hastang ato mga online parishioners, no? Ana, magantos gyud ay ta ug moagi gid tas pag-antos aron makita nga ang atong pagtuo nagmalampuson. Moagi gid tas pag-antos. Nakabati ko sa statement ni BP Sara na lingaw kay paminawon, ingon siya kinsa bagod tao'y maka-kontra ng Bongbong Marcos nga lig-on man kay na siya, ila man ron tanang gahom, naapagid nila ang tanang kwarta, kining ako, dawat-dawat ragid ni. Murabag siya dakdakan pakagdaghan kaing kaso, ana kaning ako, dawat-dawat ragid ni. Murabag pasabot ba nga, sige lang, hilamos lang gining ako, hilamos lang yun. Nga ingon din siya, pero makabalos gani ko. Murabag nangandoy lang siya ba, pero makabalos lang gani ko. Ambot on sa iyang pasabot ana, no? Nya ni katawa siya maayo. Pasabot ang sa ako lang nabasa, isi politician siya. Bisan pag gidakdakan siya daghang kaso, gidaot siya maayo, ipa-impeach siya, ipawagtang siya sa iyang serbisyo sa gobyerno, in short, persecuted, maltreated, di siya moondang pagpangalagad sa nasod nga iyang gisaaran na pangalagaran. Dili siya perpekto, dili sad siya ingon nga why anomalya. Di man sa tama ingon ana kay i-hearing pa man aron i-trial pa man ang iyarong kaning petisyon sa iyang impeachment. Madako man og magamay og naghimog gyud siya anomalya, kinahanglan gi siyang tagaan og hustisya. Apan ang nakalisod kanang ato ro mga dagko kayong mga leaders sad gikan sa presidente ngadto uban nga naa say mga anomalya. Wa man gyud gi-accuse si BP Sara nga ang iyang kanaganing anomalya related sa flood control. Ang sikat kaayo nga trillions of pesos ang nawa. Wa sad siya anomalya nga related sa adtong nangawa nga mga trillions gikan sa PhilHealth o billions gikan sa PhilHealth, gikan atong mga gold nga gipamaligya, gikan atong mga unprogrammed fund nga nangawa nga billions adto, abit ang trillion na tingito, wa man siya maapil ana. Kinsa man ang ato sang imbestigahon adtong mga trillions nga nawa, nga ang iya millions ra man ni ang imbestigar. Ato sa tatong imbestigahon, kadto sila mo igasigir og likay-likay. Sila ang nagsigig usab-usab sa ilang desisyon aron di sila masakpan. Pasabot na makak na sila sa ilang gipanumpaan nga mahimo silang tinuod nga alagad sa atong nasod. Nangawat sila. Og karon ilan ang gitabunan ang ilang pagpangawat og di sila gusto nga ang atong nasod ang ila kunuhay gihigugma sa pagdaga nila sa politika, ilang tinud-on og alagad hangtod sa katapusan sa ilang termino. Hadlok na sila kay nga naman ila namang gihudas ang ilang kaugalingon, nangawat sila sa atong nasod og di sila gusto nga ang atong nasod, kitang mga kabus, kitang mga katawhan mahatagan og gitawag natong hustisya sa ilang gibuhat. Kadtong gipamatay nga mga bata didto sa Leyte, o kadto pang namatay nga basketball player, naay daghan nga nagsigig sulti, kinahanglan mig hustisya sa maong hitabo. Nagkinahanglan mig hustisya. Kinisang dako kay korupsyon sa atong nasod, mura tag giduslat og kutsilyo nga nagsigig agas ang atong dugo, kay ang atong life support kana man yung financial nya trillions na sa atong kwarta gikawat, mura sa tag naghemorrhage, mura tag gidunggab nga wa gyud tambali ang samad gasigig agas ang samad sa atong nasod hangtod ng luspad na ta
daghan na kay mga roy hapit kaon, wa na mga trabaho, wa na ka iskoylag tarong, wa na gani mapatambali tungod sa pagpangawat ni ining dagkong mga politicians nga wa na magtamod sa ilang gipanumpaan. Mao nang magampo ta, hatagan unta sila og kaisog sa pagtuman sa ilang katungdanan, o kining mga isog na karon nga nagpabiling gitawag natog brave persons, sama anang nagclaim na brave senators, di unta sila mo give up. O kinisang mga hudas nga mga politicians magbag-o na unta, sama atong nagkiha ni Santiago, mahimo unta sad silang buutan, sama ni San Pablo nga naglutos sa atong simbahan pag sinugdanan, nahimo sad siyang apostol sa maong simbahan. Hinaut unta kini mga hudas natong politicians, mahimo sad nga mga buutan nga politicians para sa kaayuhan sa atong nasod. Naa man gid nang conversion. Doon naman sa ganitay sunod nga selebrasyon, the conversion of St. Paul. Ano? Nindot na siya. Lingay mong tupad, ing na di ka mahimong hudas. Basin og nisaad ka nga hangtod sa July 25, mamaligya jud kag raffle ticket, unya imo na nang hunongon kay gikapoy na ka. Basig nisaad ka nga hangtod July 25, magsigi kag palit og raffle ticket, unya karon muundang na ka kay gikapoy na or nasakit na ka. Hangtod gyud nas kamatayon. Ngagwa na jud kay kwarta, ika July 25, wa na jud kay kwarta, ing nadayon natapos nako ang lumba. Nindota no? Sige, nindog na ta. Padayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nagtuo kita nga ang atong Amahan kanunay nga nalipod kanato hangtod sa katapusan. Uban nila ni San Pedro ug San Pablo, masaligon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban sa ang kaalam, ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi, nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Nga higugmao nato ang atong pagtuo ug magmadasigong mopaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag o kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamoyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuhong mitaliwan na, mamahimong angayan, sa purong-purong, sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama ni San Pedro ug San Pablo imong mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigul ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugtino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahanduran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimbaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga among gihalad aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan ug makatabang kanamo pagsaulog niining sakripisyo diha sa gugma ug kahiusa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong balaang mga apostoles, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo ug kang San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir ug gidaig sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles ug sa tanang mga anghel ug mga santos, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Pedro ug San Pablo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong ganang sa mga langit, pagdaygon na imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian,
langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord.
of the Lord encamps round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, will have for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita, ihatag Ginoo kanamo nga nabusog ni ining sakramento ang pagpuyo og kinabuhi diha sa simbahan sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpikas sa paan ug diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing og kalag linig-on sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength. Nga mulihok ra ni kanunay kundi gid nato buhian ang atong pagtuo hangtod Dios kamatayon. Ato yung puy-an. So salamat sa nituo nga sila kauban gyud sa atong simbahan o misuporta sa atong mga proyekto pinaagis pagpamalit og raffle tickets. Sa ako nang gikaingon ang ato ng raffle tickets karon ang atong halin 32,107 na ka tickets. Nya 51 ani mao ang one stop challenge. So pakpakan natog usab ang namalit natog raffle tickets. Padayon tag pamalit o pamaligya hangtod gyud sa July 25 sa atong piyesta. Saon pagpalit ni adinis gawas atong simbahan o sa opisina nato na ay mga tickets nga sa doy mga namaligya lain-lain na ato mga kauban ngadto sa mga kapilya sa ilang mga silingan sa ilang kompanya pamalit sad mo didtog tickets. Pwede sad anhi sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts, o sa kwarta padala nga ato karong ipakita sa atong screen. Niya, sa kwarta padala, unaha lang gid ang akongan o kaning kang Remedios o Kaba kay mas dali-dali raning makakubra. Salamat kaayo. Niya, padayon mong support sa atong social media platforms, kaning Padre Siano Ubod, YouTube channel, Padre Siano Ubod, 295,000 ni atong subscribers, mo na inyong tan-aon. Unya, view, like, share, o subscribe kanunay, kaya aron daghan tag mapaambitan sa atong mga misa o mga pamalandong o makahatag sa nagamayng income sa atong parokya. Ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Mao sa na atong sundon kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.